68 anyos nga babae patay sa sunog sa Suntungan Tumoy, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Posibleng nasagiran nga lamparilya ang hinungdan sa kayo. Si Luan Mirundina sa report. Igo na lang sa pagpamunit sa mga mapuslan panggamit sa panimay ang 75 anyos nga si Jesus Dungog, human na abo ang payag nila sa iyang live-in partner. Lakip sa iyang nahipos ang usa ka crucifix nga wa masunog. Apan nakabsan gayod sa kinabuhi ang 68 anyos niyang live-in partner nga si Teresita Falcon. Matod sa pag-umangko ni Jesus, walay mga anak ang mag-live-in partner. Si Jesus adunay diferensya sa pangdungog ug ari magkatulganan sa gawa sa ilang payag nga gihimuan usab niya og tabil-tabil. Samtang si Teresita adto magkatulganan haduol sa pultahan. Apan gikatahong may gihambi na kini nga arthritis busa maglisod na paglakaw. Niulbo ang sunog Domingo sa kadlawon. Among bintana kay Citroman. So nakita na ko nga kanang murag orange bitaw sa tinuod lang no abi jud ako sunrise nto pero pag ano nako kay kanang murag ni dilaab na ba nya si Tatay Nonoy bitaw kay nagsige na ingon nga tabang akong asawa. Din among pagtuo nga nangayo tog tabang akong tiya. Nya sound town di madyo siya kadungog. Di mao gito siya mo siguro to yang sikuan siguro nga dito rin ko to ba kung iyaan. One of them mahimo. Wala ito akong ginakunganuan yung pag nang suga nga kadlaw naman dito. Matod ni FO3 Jeffrey Herodias, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nataud-tauran pa. Una may nakatawag kanila nga may nasunog nga panimay sa sitio Suntungan Tumoy, Barangay Basak. Kay medyo distansya ang payag sa mga silingan ni ini, wala makakatap ang kayo sa mga kasikbit nga panimay. Apan ang pag-ulbo sa sunog, milanat og kapin sa oras. Alas 3:50 sa kadlawon, nagsugod ang sunog, apan alas 5:11 na nakadawat ang Lapu-Lapu City Fire District og tawag. Gawas nga ginama sa light materials ang panimay sa biktima matud sa kabumbiruhan, daghan usab kining hinipos nga mga panapton ug mga plastik. Hinungdan nga dugay kaayo nga naugdaw ang kayo. Ang katong factors nga nung nakasustain pa ang kayo nga nila so more than 1 hour, even after nga late na kayo ang reporting, nagihapon na abta ng mga first responding units, it's because sa katong presence, sa katong mga plastic o katong mga panapton. Lamparilya nga posibleng nasaghiran sa mga binuhing hayop ang gisubay sa Lapu-Lapu City Fire District nga posibleng hinungdan sa sunog. Ang means of kanang murag source of light nila is kato lang ilahang lamparilya. Murag kana then kana possibly daw kay it's either na trip na either sa iyang mga binuhi nga iro o sa mga binuhing iro or iring. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisda.